Hello mga kabistak. So karon laing sugilanon usab sa kun ako ang pasultihon ang atong magtatampo ng ngalan og Litoy. So gitulis ni siya apan walay nakuha ang tulisan kay wala man say kwarta. Giapil untang motor apan ang tulisan di man pud kabalo mo drive. Mao kini ang sugilanon nga katawanan sa sugilanon ni Litoy. Uban ni ko ninyo sa pagpaminaw. So kung kinsa pa tong wala pa maka-subscribe sa akong YouTube channel, palihog ko og subscribe ug click po sa notification bell para updated mo matag-upload nako. Dili na to ilangan ato nang isunod ang Mount Drama kun ako ang pasultihon. Kun ako ang pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon. Hi! Hello mga kasama. Kini ka po ninyo Kuya Joel Bensi, kauban sa partner Randy Tayad. Mangumusta kanyong tanan. O sa tanang mag-iksuna mga kasama. Awhagong ko kamong magamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Nitoy. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Nitoy. Kini ako problema, bahinis kong amigo nga suod kay nako ba? Pero ganong na problema ako ng amigo na ko nga suod kay no? Inaniwan naman gud ako pag sugod ang mga pahitabo ning ako istorya. Kini ay! Kantas ako laay man kinabuhi eh. Init kayong kalibutan. Kwarta, yun, bugnaw kayong kwarta na to, Karga! Thank you, Lord. Salamat sa na, Lord. Salamat sa mga pag-ampo, Ako ang namunit sang pangpang sang gugma. Ang akong gimpaun madamo nga litra. Barutong ginsakyan sang subri nga rusas. Loud sang post office, loud sang post office, ang ginagyan niya. Loud sang post office, ang giangyagyan. Sang sobre nga rusas, barutong ginsakyan. Nagisi ang layag, nabali ang tarik. Matinaw ang bunbun, mas labi ang sapa. Kay among gintalingban sang tanan nga isda. Ang dimpol mo inday nga makailala. Amo ang nagbihay, sining huna-huna sang mga dalaga. Ang mga dalaga kun imong tuyuon. Nagabolo bisyo nga dili magbaton. Kun mabus na gani yadtong pamataon. Buwak na galagpok, kang nagapanagitlon. Ang mga dalaga kun imong tuyo.
nagabulubis yung adili magbatun. Kumabus na gani yagtong pamataon. Buwag na galapok, buwag na galapok, ang nagapanagitlon. Ay, kapuya kanta. Malabar tong Blisod ang kanta kay. Toy, no! Oy, Nanawag si Paridido. Pwede na ko na makuha ang gipabuhat ni mo. Ipasiguro ko na kuha karon kay mularga ra ba siya ugma. Basta dili mo makaabot ba? mao ba day? Di ay ba? Unsa din ang gibuhat ni mo? Oy, sa gipabuhat ni mo ni. Ay, katubang lingkuran sa motor day, ha? Napakpak magutaw ng cover town sa akong motor niya. Gising leader ba? Akong ipabuhatan niya cover. Mao ba? Kuha ato kay mularga ra ba ko na siya ugma. Basta di mo mag-abot. Ako day. Atoon ako karon day. Niyan ako sila Paridido, bida. I-park ko lang yung motor din eh. Oops! Dada. William ka. Tulis ni. Boss, kining. Lihok. Isa boss. kamot. Oo, boss. Isang kamot. Lagi, isa na pitanan ako. Kana. Iabot yung pitaka. Ha? Na? Ambi yung pitaka, ambi. Hasta mo cellphone o galahas, ambi. Ambi, boss, kuhan kining. Ambi na yun. Kuhan, boss, kining. Ayaw lagi lihok. Isa yung kamot. Kuhan kining, boss, kuhan ban ka nang ang ako. Saan ako pagkuhas ko pitaka, di ko mulihok. Ang bida sa yun. Samta ka nagpangutanan mo. Ako nangutan na. Tagay ka istorya, ha? Ari mo cellphone o pitaka. Giyagkoon mo, bukon ko ng uho mo ron. Bukon? Isa lagi mo kamot. Lagi. Isa na bitaw na. So, ambi mong pitaka o cellphone. Unsao lagi na pagkuha taon sa kong pitaka taon akong kamot isa mo na. Ay ikaw kuno kuha ni. Kanang imong pitaka kuha niya isa imong kamot. Tanaron to makay mo baka. Sorry. Nalimot ko. Ay lagi limot-limot. Da. Bida. Manukol mga boss. Lisa ka di makakmao. Sorry, first time pa ninako. Tara. Ako cellphone asa ako pitaka. Lamat. Karon imong motor na sad. Ang imo sa motor. Bidas na akong motor imo pagkuhaon. Long sa mo na itulis ko ni. Ambi. Bida siguro pilo di ba ako motor ha? Ulagi. Ano man, may problema na eh. Ang problema gyud kana. Ano man? Upam na mga impas. Kaduha po kong bayada na. O yay mo kuhaon? Ikay paningla na na. Solar ba na maningil na ako motor? Halos kada adlaw, sige panawag. Kada 5 minutos, panawag. Mga saba, arabag yun. Sige kuha na. Ikaw tayo paningla na na. Nga kung tao mo ipaningla na. Kinsa man ha? Kinsa mo itag-iya na? Ikaw. Nya, imo bang kuhaon? Kinsa mo ko na yung nagkupot, be? Siyempre ako. Ikaw ni bayad na. Sula na ba sa'yo? Ayaw kuhaan. Nagkuapil motor na. Dana motor kuhaan. Ayaw lang kong tagay problema, boss. Probida sa problema. Lulis ka? Ha? Di na ni mo apilon nga. Tulisan mo ka. Kuhaan ha. Kaya wala sa inungdan para na ako ng motor ha. Nga naman, boss. Mahal kay gasolin ha. Oo nga. Imo na na. Hindi ko. Kuhaan. Tugang panulis. Mamauli tarong doon ay bukol na ni. Mabili baka kung sa'yo kuhaan. O saman. Ay, pagbuto siya akong tulisun. Ay. Na. Ngun di mo kamudaan. Tulisan ka. Bisa dito ka mo mudag motor. Karuha be. Unsa man. Huwag magkiklaro manulis. Oy, unsa man ka. Trini po ko. Hindi ba day? Nahag to sana. Ha? Apprentice ba day ka? Pagkakindot! Bidasa din mo. Pala na mo cellphone, boss. Ano kiuli ba din mo? Dawat mo cellphone mo receipt guard. Bidasa din mo. Huwag kita sa nga na eh. Lifeguard. Wari kay, saban? Wadi kay touchscreen, boss. Wari touchscreen, saban? Wari kay gana ni ha? Hindi lang ko na, imo na. Wait, tanawin ko na yung pitaka ni mo ha. Si Supilay din eh.
Ako ang kining ako ang kwarta 5 itaw. pesos papel. Karaan kini. Imuha na eh. Mahali. Uy, 5 pesos ni, pero mahali din si kwinta. Malito na anong mga malitig kanang alahas og kwarta. Wait, Sure taon ni akong nias ko bulsa o trawa. Hindi ko alam, boss eh. Pwede sa rebutulation, boss eh. Ako pag-iso, boss, na pang tingkog. Para mahadlo ka. Huwag gini kwarta niya. Bisag gatos lang para palood ba? Wa lagi kay kwarta lagi. Wa ko'y kwarta. Maluoy ka. Wa ko'y kwarta. Bisag 20 pesos lang yun. Bisag 20 pesos lang. Wa lagi kay kwarta. Kanar 5 pesos papel karaan mo di pasyo. Imuha niya ako 50 pesos. Oh, naiba ako. Ha? Ako lang ibutang niya, be. Para doon na sa tao, kwarta ko, pitaka. Bahala na, di na madawat. Malasa na pagkatulis ay. Huwag may kwarta akong itulis. Sunod, tangi ko gani. Aba si Day, magkwarta ko sunod. Di na ko masahin na, boss. Di na ko masahin din. Saan mo sa kabasahin? At doon sa kuskulo masahin na ni. Sige, rin ako, boss. Sabi, ayaw na matulison eh. Sabi, ayaw! Asa bang katulisan? Katola ko! Ay, kabang. Huwag kay ayaw. Puso yung dani noon. Asan? Sorry kay sana. Pasensya na kasan. Masahon nga, tingbitay mo ron, way susu. Sige. Next time lang, san ha? Sige, tay. Arin ako. Sige. Kaniot, san? Ano naman, tay? Kuhan ka ng... Ari ka... Ano man? Kumitas na 200. Pag-gasolina. Tintin ako motor, luoy. Tawar ko na niya. Kano ka dadawag kasi motor may gasolina? Karoon ko kabantay. Unso. Bida ni mo. Bida ni mo, ayaw. Uy, salamat kayo sana. Atagil ko rin eh. Pasig matulis. Tari na tulis. Lisan ka kung mo, ani? Atagil ko rin eh. Sunod di mo tulis. Ari ka diri pa side. Ha? Sige, ako yung nanakong busing. Sige. Sige, tay. Aris ako, tay. Sige. Bye-bye. Buutan na tulisan na eh. Buutan tulisan, buutan. Ha? Berbeda. Di makita itong salbahis kay hinoon. Beginners mong kuno siya. Apprentice. Pagkakidor. Swertihan ni mo sa nga wakaon sa tulisan. Lagi day. Sus, may gani kay wa makuha ang motor. Ay, saan pagkuha ni mo siya kamo motor? Swerte. Lasa eh. Kaya nga no, ang kubitakang cellphone ang ikuha. Uy, kadimalas good. Pero swerte day. Nga naman. Why so na kubitaka? 5 piso na katong di pasyo karaan ba? Tunay bandira-bandira ba, ha? Dito sa liyo. Di, gutom madawat. Dugay na ko kayo to. Ang imo ding cellphone. Sabot, giuli. Kay dili ko no touchscreen. Ha? Katong murag safeguard ba? Katong lifeguard angan. Swerte day kay kadung kay baratuhon imo cellphone. Pero malas day. Nga naman. Murtag bambina. Kawawan ko. Wag ko ko'y kwarta. Nai kwarta. Di pa madawat. Kikasaban ka? Wala malasa gud nimo. Swerte po day. Nga naman. Nakabaos bang ko. Kasabaan po dako. Ako giingnan nga tuga-tuga kang panulis. Diya bulaiog ba day kay kang dako. Bida, kabuang lagi ito bag. Ingot siya, bago pa man kubus. Swerte, di ay ka kay nakabahos ka. Gimalas day. Di malas kay giwalkoutan ko tulisan. Uy, hala, mura day katong 12 ka buok senador nga ni-walk out. Hala, Pero- malasa gud no. Swerte giday, swerte. Kay akong gipangayuan para gasolina. Nihatag og 200. Hala, swerte ka kay gihatagan ka. Malas oy. Kay beranan pa man to. Ay, para gud. Uy, masabi na imong istorya. Uy, swerte o di malas. So, magkaklaro sa imong istorya, uy. Ay pagbuot day. Kay ako may gitulis, di man ikaw. Melda! Oy. Melda! Sa luro nampit. Basig na ito yo. Unsa man nang? Nainangita ni mo ay. Kuang kuno, imo kuno ning igagaw. Hag, kinsa man? Kanot kuno nga niya. Anak kuno siyang bining. Uy, hala, si Agaw Kanot, ang anak ni Tia Bining, igsuong mama dong ba? Kani mo ni di malas. Ha? Imo rin gagaw. Oo, dong. Tay pa, ako sa tuon ha, kadiyot. Gaw Kanot, tumusa naman ka, Gaw. Gaw, pastilan, guwapa, magang samot, gaw. Buya, Gaw. Uso ra barong ugahip, Gaw. Di ako bilib ni mo, gaw. Murag tanan akong bilib, hurot. Karaan mo sa lang imo, Gaw, oy. Oh, karaan eh. Di na, kisa mo imong kaupan. Akong best friend, gaw. Wala magutaw na siya, ginikanan, bakbaw nga ako na lang gikuyog. Kining, pwede may kaistaro na kadiyot din sa inyo, gaw. Igusap nga, makikita may trabaho ba? O kung makikita may trabaho, balhin lang kami kay abang lang may ba? Oo, oy. Kakamundo, ha? Oo, gaw. Oh, pwede mo ka, gaw. Pwede ra, oy. Pwede rin ko, pre. Ay, salamat day taon, ma'am. Ay, way sa pa yan, oy. Dali, suday mo nga rin. Dadang nga rin sa suday yung mga butang. Gaw, dali mo, Gaw.
nitoy. Kaila pa kaniyagaw? Matay murag na limot yun ko gaw na. Dugay-dugay na mga itong panahon na. Okay ra na, way problema. Natural mo yun na. Ang kalimot, way gahom, basta dugay ko kay to, di ba? Oh, mausay. Ay, excuse ninyo ha. Mag-andam sa kogma snacks ninyo kay naibaw kong ipanggutom mo. Biyahan sa tamo. Dong, ikaw say bahala nila ha. Ako rin bahala ni Blaga. Sige, Blaga. To na ikaw. Mag-agaw na lang kita. Kaya ba naman ka sa ko ig-agaw? Kuan, kining akong best friend day si Mutok. Pre. Ba na siya ko ig-agaw, pre. Nitoy. Oh, baka. Ikaw? Ikaw. Inigiso baka. Ikaw! Kaila mo, pre. Ay, kailan po ko na tay? Si Katang ganyan mo, eh. Bisag asa ka. Nagganyo ka di kayo magkailan mo. Dili ka gaw. Ako ang kiring, kaila kayo ko aning akong anak. Kurbida. Di ba ikaw man itong kuandong, ha? Katong imong giulman og 200 para gasolina? Ikaw lili. Kanaha kayo. Tulisan ng kanahanda ko. Kato imong giwa mag 200 para gasolina. Itong bayre. Quiz na to, tay. Oh, quit, ha? Gaw, dali na mo, gaw. Oy. Dali Day. sa kusina. Dong, Day. dala sila nga res kusina. Dali. Day. Dali mo, kaon mo rin, mga kanan. Alam mo, tay. Gaw ka to, pre. Day. Dali, argod mo istorya ta. Dong, naibaw na ko si mga isulti, dong. Bahay na akong igagaw. Pasagin na lang na, uy, ay na lang good na siya, good ka ng kuan na. Biklo, ha? Ay na lang na siya bikla. Parehas na siya siyang kauban. Pulos mga dagkog lamoy. Ako, Anday, dili na akong O pasabot. lagi, mga dagko lagi na sila kaon. Agwan taon lang sana na nato. Total, di man na, kuan ba, dili man na sila magpirmi din nga mapuyo din sa ato. Temporary raman na sila. Sige ha, ato sa ko kay nasa ko asika sa uwan. Kadiot, Day. Kadiot na pagkatuon. Day, kadiot, Day. Ayun, may bawas, Wilba. Nagkanang usa, maunang gatulis na ko. Tulisan nga, kanahang na ko. Buot, ipasabot, tulisan, yun ang iyang gagaw po din. Di, ni mahimo magdugay ng mga tawhana din eh. Mabutang, misdelikado din among kahimtang din eh. Usa, kinilang mapapahawa ko rin sila. Kanahan ay, ang ikaw ay, ang baka na din eh. Kumusta, tay? Kuan, kining ha? Daan, sige ko. Ikaw gito ang gitulis. Kumusta ka naman, Okay ra, anak. Ikaw, kumusta ka na? Tulisan gapon ka, anak? Purwida. Ay, sorry. Kaisog niya, tinawan ako. Ano ngisi siya? Kait yung mga ngipon, murag gigabsan. Purwida, kait yung tinarawan. Purwida, sa buhato na kuha nito na din sa among panimahi taon. Ang sabi ako, buhato taon ni. Isumbong baka ako ni sa kapulisan. Lugaya na akong wakapatay. Bakit ka? Muragibing ka, tay. Ano? Mao ni ako problema rin sumbong mata baka pulis kapulisan ng mga tawanan ng mga puyo sa mga tao. Pero si Bakol ng taon ba? Basi kung sa ibuhaton ni mga tawanan dili sa kumbay taon ba? O kami ba kayo pamatyon? Hindi ka mo kuno, o sabi, among buhaton taon ni sa kong kasawa nga si Milba taon. O saban ko kami pasultihon. O saligi taon among buhatong taon. O saban ko kami pasultihon. Sig balik nitoy!